So, sige, mayong udto nay. Mga pila nang ikabuhan ning kuanan ni? Tuig na? Para sa nasugod. September 8 Pila ka edad mo nay? Okay, pag 50. Uy, pareha ka tagidot. Pag unang stroke niya kay 44 siya. 44? Mga ba? So, kanit nanay atong iloton. Taga kuan? Lungon. Malungon. Gamay. Malungon gamay na iya mga daughter. Shout out. Tanggalan face mask ma'am para makitaan. Makitaan ang beauty sa YouTube. Tagadigos mo, kabalo sa asaro. Gusto mo taga-digos? Kamo. Pwede ka lang dali. Sige, ato na sulod. Bida tanan. Kaya mo kanya duha. Sige. Sulod na to. Tama na na, pwede na na. Akso man sa kuwan kanina. Gani. Look good me. Mag-dehydrate ang kuwan na niya. Pag unsay mga pamation, lingkod lang pirme tapos painom magtubig. Nya trapuhan ang mga singot kay maugan na. Bisan kita gud maluya man ta. Sige, sulod. Unsay pamaagin ninyo ana ra? Sige. Ay, isulod inaog yun ninyo? Naog lang ko para pa maklayo kay. Dili ko tong baklayo. Sige. Unsay inyong pamaagin? So taga Malungon eh. Kaya? Kaya? Oo. Kuman. Og inyo ding anaon na diretso. Og ha? Gunit lang. Amailhan magmahagbong. Bangunon na po mahagbong. Mahulog ta padong gyud sa ubos. Di gamay lang dalan. Di pa kay kadako, gamay lang dalan. Di daw. Mga okay, alsada, makaya maka. Sige. Kaya na baklayo. Kaya ka ba? Kaya na baklayo. Kaya mo. Ha? Sige. Sige. Mama, tawag ka balik. Bawas mo tele. Ay, Kasabot ang kuya ay ano ko. Nakatulong ba sa ikaw may nanawag daw kang dada. Ilang ko trapuhan lang ko. Sige. Sulod isa. Yan na. Sige ma, tindog ha. Dog ma. Okay, kunan kun man guniter gani mang. 4 minutes lang. Sige ma, okay ma. Ibilang mo. Okay. Kaya tanggalan na yan kun. Tanggalan ko nila. Yan sama. Okay. Yan sama. Layo ah. Okay. Nah, kadai dari ke kadai. Tindog ma. Ma, stritan si Ilma. Sige. Sige na. Ya, ano na tong una naton sa una. Karon na tong naon sige lingkod. Ma. Sige. Dahan na relax po to. Kusyan man kay ni kalsat. Sige. Ati man. Sige, tanggalan niyang kuan. Tapos asa tang isa ka malong. One? Tanggalon. Yung manikulob na to siya ha? Ang galo niya sa nina. Kanina bra, tanggalan. Tagunan na to kay makitaan sa video. Ito rin isa iluton po. Ang to break ha? Hayang lagsa. Ayan sa. Bra, ituyok na lang ha? Tapos yana ito una. Ayun, pagkoy. Anak na kanila. Ha? Sige lang. Paulo nga ibaba. Sige. Nga kulot na kulog. Laban ako. Ituyok siya. Anto, okay man no? Ang kani, dili. Ante El. Ang isa po maglihok na Mulihok siya. kung to. Mulihok po ni. Oo. Duha mulihok. Walay kusog. Oo, wala lang kusog. Nagapasa di ka sa una. Uto hapon gabi eh. Oo, nalino. Palatagay. Ito may tagay ni mo. Lupa pen.
Rupa Peng. Sige, ito Kauban ito sa yung mga- ito. Marites. Di marites. Dili ba na test top? Wala jud. Tuba ato kanay. Marites. Ayan lang na marites kay mga may klaro ng mga tao ron. Ana may marites. Ikulog sa anak. Anak ni sa ma'am, anak. Ha, ipito ni ha. Oh. Sige anak. Ita ha. Silang nang lito. Ano na to, anak ha. Nagamay. Up. Kakagamay. Anak na to gamay. Sa bagay. Ya, okay na. Ha? Ito na dili okay lang sa may 5 minutes lang. kamot. Tama na?